Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Balik na po ta mga listeners o ato na po i-upload karon ang Palamay Drama Compilation Part 130. Nakaabot naman tao 1 hour sa atong pag-edit. Daghan na po nag-comment sa ato sa atong comment section. Sakto na po pang-intro vlog. O balikon dyan ako no, pahibalo. Kinanglan na dyan tayo intro vlog no, mga listeners. Mo dyan na ito ang para delete na ma-reuse content no, para delete na ma-suspended sa atong channel. Magbasa ta sa atong mga comments. Ang first comment na to, si Berna Siroy. Salamat po kaayo sir sa bagong upload nimo. No-skip jud sir, maura na among ikabaw sa imuha ug padayon lang naarami pirmi gasuporta walay BI padayon lang. Walay BI Berna Siroy no. Ug salamat sa imong pag-way skip. Dako na kay nang tabang sa kuha Berna Siroy sa imong kanunay pagpaminaw o sa imong pag-comment no. Salamat jud kaayo nga isa jud akong basihan sa atong pag-intro vlog. Kaduhang comment ni Berna Siroy, suportahan na to mga classmate atong admin Palamay Drama, no skip lang mga classmate dire sa comment section para tabang sa iyang channel. Dagan salamat mga classmate. Subuna ko Berna Siroy, salamat jud sa imong pag-way skip. Sa tinuod lang dako na tabang sa kuha no, sa inyong pag-way skip. Sa tinuod lang mga listeners no, dako na tabang sa inyong pag-way skip mga listeners o dugangan atong mga sintabos mga listeners tungod sa inyong mga pag-way skip no. May bawaan man dyan ako nga medyo misaka-saka gamay ato ang sintabos kay na may uban nga nakasabot sa kuha no, sa ilang pag-way skip dako na tintabang sa kuha na makapadayon dyan no. Si Joselito Salva, shout out idol o salamat na po sa inyong upload. Dating gawi idol no escape ni maon lang ni among ikabalik si mo idol, mawala gyud akong duka maminaw idol samot nag night shift ko sa akong work idol. Si Joselito Salva wala gapon ni nag skip sa ato ano, salamat jud kay sa imo da Joselito Salva nga isa jud ka no sa ato ang sa wala po pag-skip sa ato mga ads. Si Delsam 99, hi sir idol, maayong gabi karon pagayod na human work, busy good permi ani gapon ko padayon support sa imo. Salamat always sa pag-shout out, God bless you and family. Salamat jud sa imo ma'am Delsam 99 nga isa jud pud ka ma'am no nga gasuporta sa kuha sa akong channel nga dili sad kamo skip no. Daghan jud salamat ako na kay nagtabang sa kuha o amping-amping da sa imong trabaho da sa lain nasod. Ug gusto na ko ma'am Delsam 99, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Si James Panyola, salamat idol sa mga drama and God bless. Salamat jud kaayo sa imo diha pud no James Panyola. Ug dili ka po ning skip sa atong mga ads no. Permi na to ni permi jud ni siya ga-comment sa ako gyapon. Salamat kay sa imo diha James na jud ka no. Permi mo comment nga isa jud basihan nato sa atong pag-intro vlog. O sa imong pag-skip sa imong pagwalay skip, salamat jud kaayo. Na dugangan sa gamay atong mga sintabos no. Ug amping-amping dia sa Canada. Usban ako, salamat kaayo. Si Ina Palas, nice drama idol. Salamat kanimo Ina Palas. Sugar Santos, thank you so much idol. Enjoy listening here. Salamat po kanimo Sugar Santos. Si Chirel Lampitan, salamat idol, lingaw na sad paminaw namo. Salamat nimo diha Chirel. Alma Byron, ayos kayo idol, malingaw jud ni sa drama nimo. Sa tinuod lang kini atong drama makalingaw jud tinuod no. Magpadayon jud ta. Kay daghan pud nalingaw sa atong mga drama labi na sa akong mga amigo. No, daghan jud kayo pasalamat sa kuha. Nga ako magpadayon jud ta. Si Virgilio Balanay, idol, salamat sa makalingaw nga drama dol. Wala gid ko ka comment sa part 128 kay na hospital na admit dol. Admit atong kuano, atong listener si Virgilio Balanay. Magpakaayo ka Virgilio Balanay no. Hinaot nga okay lang ka karon sa imong kahimtang diyan no. Ug salamat kaayo nga maski si Virgilio Balanay gas paminaw gapon sa atong drama no. Salamat kay sa imo dia Virgilio Balanay dia sa Surigao Sur sa imong pagpaminaw. Salamat jud kaayo. Si Romy Boy, salamat idol sa kanunay nimo nga pag-upload. Lipay kaayo mi diri sa akong amigo nga si Munsing. Lingaw kaayo mi paminaw sa drama ug sa ako sad isat out akong pinakamahal nga uyab nga si Chari. Salamat jud kanimo pud no Romy Boy ug sa imong pag-skip no Romy Boy, salamat jud kaayo. Si Jude Pulskico,
Idol, salamat kayo sa imong new upload ganahan sa admian ni Idol o pagbuto na sa admian ni Idol kay nice kayo imong mga drama palami muras kaon lami Idol mao jud no. Lami pas kaon matud pa ni Jud Plastico. Samot na ni karon Jud Plastico. Salamat jud sa imo ada Jud Plastico sa kanunay nimong pagpaminaw o pagsunod sa atong mga drama. Labi na sa imong pag-comment, salamat kayo. Kadong comment ni Jud Plastico. Idol, mao ni pawala sa akong kakapoy imong drama Idol kay malingaw ko ba labi na sa mayor nga gawa sulod sa pultahan. Idol, mamuot sad ko atong imo nga mao itok-tok sa pultahan kay mura kadako og batuta Idol. Mao jud no, mingaw atong drama no katong last nga gi-upload na to kay ang iyaha mo itok-tok daw. Salamat kanimo Jud Plastico sa imong pagpaminaw perminaw. Si Ma'am Balbina Tapalis, salamat sa niyo upload ay sir og malingaw na sad ko ani og amping kanunay sir. Salamat jud kanimo Ma'am Balbina Tapalis sa imo ang kanunay nga pagpaminaw ug sa imong pag-comment ma'am. Salamat jud kayo nga mao jud na akong basihan sa atong pag-intro vlog. Sa imong sukad pa sa una ma'am hangtod karon na jud ka no. Salamat jud kayo. Dako jud kayo na pasalamat sa ako naadjud ka no, wa jud ka magbiya sa ako ay lang pagbiya jud ma'am ha. Ay mao jud na makapadasig sa ako ma'am. Sa ang imong comment ma'am. Tinuod lang Ma'am Balbina Tapalis. Isa jud pud ka ma'am no nga nakapadasig sa ako nga magpadayon ta kanang imong permi pag-comment sa ako. Usbo na ko Ma'am Balbina Tapalis. Salamat jud kaayo sa imong permi paminaw sa atong mga drama. Si Brian Ortigal, support ko nimo Idol, permi ko kasunod sa imong mga drama, nindot kaayo. Salamat diya Brian Ortigal. Si Oscar Abedog, salamat sa Idol. Og sorry jud permi jud ko mauwahay sa comment Idol, pasensya jud Idol. Way problema na Oscar Abedog, basta ikaw lakas kay ka Oscar Abedog. Salamat kayo, na-upset ka no. Duang comment ni Oscar Abedog, bisag mauwahay man ko comment nimo Dol, importante di ko mawa nimo Dol og permi ko nakasuporta nimo. Doon ay problema sa ako, Oscar Bedog, no? Diyan dyan ko believe sa imo, no? Maski sa imong permi paminaw o sa imong pag-comment. Sa una pa, Oscar Bedog, sa wala pa ako na-monetize, no? Naadjud ka permi, no? Adjud kami biya sa ako, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pagpaminaw, pagsunod sa atong mga drama. Tulong comment ni Oscar Bedog, shout out ay ko Dol sa di ganahan og intro. Shout out ay ko Dol sa dili ganahan og intro vlog. Asa man mo mangita og eskwelahan nga di pa magklase na jud ni bayang magiliw or flag ceremony. Pasensya na sa naigo ang ako lang makatabang ta sa naghatag og lingaw nato. Pasensya Dol kung nasayop ko ani. Sakto jud na imo Oscar Bedog. Sa di pa magsugod ang ato ang labi na sa public school, sa dili pa magsugod ang klase, naadyo na matud pa nimo naadyo na bayang magiliw no flag ceremony. Sakto jud na imo Oscar Bedog. Salamat sa imong pag-comment karon o sa imong pagpaminaw pirmi pagsunod sa atong drama. Salamat jud kaayo. Si Mercy Sandoval, thank you Idol. Salamat kanimo Mercy Sandoval. Si Judith Sakia, lingawa kaayo drama sir, makatawa jud kog maayo. Salamat dia kanimo no. Susit Sakia o Judith Sakia. Si Karen Baroy, nice drama sir. More pala may drama pa. Dingaw kayo basta kini nga drama. Salamat dia kanimo no. Karen Baroy. Ug mao to makasuners no tanan ga comments na to sa last na to nga gi-upload nga part 129 ug atong gibasa karon sa atong part 130. Ug ato na sugdan makasuners ato ang Palamay Drama Compilation part 130. Ako si Imok, ginayon, ayaw sa waya nga akong panagway, kaya imong asawa ra ba naglaway? Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong may kalimtan. Imok, magsulti ta. Unsa man itong panasultihan ma? Bahin sa imong pagkaikaw. Ha? Kaya naman ko. Aksyon matakabalaka ni mama oy. Ako'y may aksyon kabalaka ni Momok. Kanos aman taon ka magminyo dong. Wah! Nausa mo ka ma? Mura na imong pakisultihan ako. Ay Kana tubaga lang good ko. Ma, saan man ako sa pagminyo, mga. May nikagusto na ako. May ubos man ko na anang, sige mong pangutanan ako, maoy, kung kanas ako magminyo. Ma, dako ka na sa amin, nga naas itong bungbong. Pirmi taong kong tanaw sa akong self, ha? Makurat mamanggani ko sa akong itsura, ako'y tagian ni anak. Unsa pa mga babae, no? Ma, dili ko gusto, ma, dili ko isiboy.
nga ipagnagad ako ang akong kagalingon sa mga babae. Kung dili sila makagusto na ako, ma, pues, labaw pa kung dili nila. Kung ayaw nila sa akin, wow. Hmm. Ay, Oh, hindi, wow. Lukol man ka, ma. Oh, asa din kitunol ni mo na ako, GB? Akong sweldo, ima. Ha? Mura ni? Samto ni siya, oy. Kadadawat ni mo sa akong sweldo. Huwing ko na yun, maura ni? O pag hindi ka maanal nga, maura na? Ay, wa pa kita ko maana, GB. Sus, ginoo ko yung taon. Ay, kining imong sweldo kag kamay ini na unsa man. Sige patayin ni GB. Tagka magod deduction, ima, good. Sabta, gugugod. Gisabuti kang tawhana ka. Gipulan ako og sinabot nimo. Kung unsa kagamay ang imong intrigo nako, mo sa kagamay ang imong kuan. Wala labot, oy. Sa ba ilabot ni Naunsa ka? man taong ka, ima, oy. Pero buyag ima ang tanang sweldong imo. Dahil iyag yun na ang iintrigo tanan nako taon. Mao ba naw? Lagi. May pas imo kay mo intrigo pagdako nimo. Sus akong banap perting gamaya oy. Magchika ta day ima. Uy, unsa man ka tinuod. Nga, gamay ang buhi ni Chibi. Unang oy, kamay ra gyud kaayo. Igo rang magpagilok. Oh, dili man pasakita ang palami ay man. Amo na giingon ni Randy Tayad. Mao lagi unta. Kaila pero- desad mo ato. Kaila uy, grabe no. Oh, Kailagay ko sa iya. Ay na lang eh. oh, Pero- katong iyang uyab. Oo. Uy, ingon dako. Ha? Gamay di ay. Ang kang JB? Ay, kang randi. Kag JB ta maghisgot. Ay, unsa to? Maulagi nong. Di ko matagbaw gid nong. Ay, unsa gud di ay. Sus. Na ay kang imok day ay. Haskang dako ah. Swerte kang babae nga maasawa niya kay matagbaw gyud ba? Magsamual gyud sa kadako day. Mao pa nang. Hi, Imok! Hala, uy, dakuan sa imong paamok, uy. Sige man kong bisikleta, day. Tig 29 yung kong bisikleta, day. Magkapad ako din sa paa ang magbike, ang magsigi og bike. So, nakang ligid na 29. Ah, Tingin kay, tingnan kay, sige mag-exercise. ay, kanang imo nga dako, giun sa pud nimo pag-exercise nga dako man. Ha? Kay kita day ka sa ako, ima. Gisultihan kong mama ni Momok. Hala, no? Ima. Baka, si kablit yan, eh. Wakli man lang ta. Uy, Wa ima. ko'y gana. Sabot ka, wa ko'y gana. Ita niyo, eh. Paano naman kunin mo? Anong, wa mo kay gusto? Nagminyo ta tungod baya ini, ha? Para nimo. Sus. Sus, GB. Kung nahibaw pa lang kung nga gamay ka ng imo, ha? Wa ko magigtipo ni mo, GB, oy. Gabi, ha? Grabe, cute. May tago makasal, oy. Ano man? Ngita kag dako? Sige na pag-isgot ang imok na nga dako. Ang dunggan ni imok, dako. Ulos na lang dako, ang kay imok. Imok. Turimin ng imok ang nasing baba. Kaya nga naman, nagselos ka? Oh, nagsilos ko! Basta makita ka nga magsulti mo si imok. Bantay lang muna ako, ha? Ima? Putlo na ko ang kang imok! Wala no, mga mongka. Kalain ni mo. Kalain ni mo, GB, oy. Ew. Imok, sulti ta. Magklaruhay ta. Bayan sa unsa man na, by GB. Uyab mo sa kong asawa? Ha? Unsay ha? Baga ko. Dili taon, oy, by GB. Pero, Pero unsa? naingon siya nga, ganahan ko na siya nako. Unya, giganahan po kang buang nga ka. Buong, Gusto na tingali kang mamatay sa. bisag mo nilang akong dagway, bay. Pero mas nindot nga buhi ko kaysa mamatay. Bantay gyud kang imuka ka. Hmm. Bantay ka lang gyud. Likayes ima kay basig mapatyan kang GB. O man may relasyon sa iyong asawa, ma. Ay mao gani, likayes ima kay nagduda na si GB ninyo. Buang-buang sa babayana. Misulti man po siya siyang banoy nga mas dako kuno ng imo. Nga naman day, ma. Kaya Jimmy, gamay di. Ambot lang, wa man ko kita. Uy, mama, baya. Gusto sa di ka makakita. Ay nga no God, di oy. Ay, kabati sa kong naon niya.
dunay bana nga magsilos nako, lahi ra. LR kayo. LR gyud mo, busa likayos ima ha. Sus, imo, kung makasaway ko sa imo, buwag ka na ko sa JP. Uy, Ima. Ayaw makasata si mong bana. Ay daw! Huwag mo kong ganahin niya, Gwit, kay bakti man kay performance, niya gamay pa, Jud. Kanindot unta kon patilawan ko ni mo ng imon mo. Kana bang dako ba, bisag kausa lang. Kausa lang ha, Ima. Era Ima. Oh. Ansa? Mauna ka dak amok. Maori kita ni kadak Ima. Wow! Imo kadak ko ano, uy. May mo hikap. Hikap ra? Hikap ra, pero kung ganahan ko, ani ay, Unsay imong gisulti, Badong? No, bitaw. Kita na ko si Mag, si Imo ko. Kuyog to niya. Ha? Hay man sila paingon ha, Badong? Hain! Ara ka, ani mo ka. Diyan yun ako nagkukumago, dako. Dini, kanindot. Meron pa kakasaway ini imok. Bata ba? Karoon ba, Ima? Makatagpaw man mo. Pero sige magkag... Ima, ha? Di ko ito siya mong baba. Yan sa laing bakba. Pwede na siya pasudloy. Gusto ka? Gusto. Sige, Ima. Sige daw. Ipasa. Okay mo. Nindot mo ka. Lamipida. Ganahan ka mo ka. Naan ko. Ain may imong ganahan. Okay. Ay mong bot. Bot? Maglisod ko. Maglisod ko sa bot. Lamipida. Ala. Niyat. Ay, kung bulungan ka. Ima, masing mabot. Gulungan. Sorry. Mura ba ng laya? Sorry. Ganan, di ka paspas. Ay, basilan. Ay. Ikaw ka nagpas. Ay, paspas. Sige. Paspasan. Sige. Sige. Ganahan mo kumayo. Ako imo tsong basahon. Sige, kay basa diha. May. Hello, Nang. Mahilo ka karong imaha ka. Aha. Singuta Bitaw. Ma? Sa sunod do, di mo dinhis ato maghimos inyong kabuang, ha? Kuyawan lang ko ganiha, dabi na kong naglinog. Ay. Mga bato. Mga demonyo! Demonya! Bato, ana. Hala, si JP Manruin. Uy, anak! Gawas dito. Gawas Ay, dito. ko, Imaron, ikaw ray maigos bato. Hala, sige. Ayaw migi amos imo ka. Ikaw may nanong dinis among bay. Hala, sige. Sagna ng mga bato nga gilabay sa imong bana. Gawas na yun dinis amua imo. Gawas! Di pa barangay mini Imas Embana?
Pusay mi, nidesisyon si Ima nga magigtipon siya nako. Why nahimos GB nga iyang bana. Gipili ni Ima ang ako nga dako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Russell. Ginaingon, ayaw himua ang laing bakak kung kalang maluwas. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Akaning Uncle Luis, daghang salamat sa imong pagkapuyo na ko din sa imong baya. Pag ginutan, Rosel. Kay buhato na ko ang tanan, aron mamahimo kang usa ka professional. O Uncle, salamat. Bye, Rosel. Jamming ka? Sorry bay. Muuli kog sa iyo kay wa sabay si Uncle Luis. Okay lang. Sige. Next time lang ta. Sige bay, Donald ha. Next time na lang. Sige. Mahapit ko grocery. Akong pamaliton kining gisugo ni Uncle Luis nako. Mula bang nako? Hinay, miss. Sorry ha, trabaho lang. Unsay pasabot. Unsay trabaho lang. Pwede na bitin magyog ka. Away mo ba? Oy. Hala. Abri na ug wala akong pitaka. Nabirwan to mangunguot na rin bayanan o. Good job, Sharon. Daghan og sodang pitaka nga imong nakuot karon. Akong bahin, Auntie P. Ayaw ka bala ka. Dawa ka. Yes! Thank you, Ate Ruth! Ayaw na lang kaguol. Next time, magbantay lang kay labi nagmay kasugat ka kay budos tong gigamit sa babaeng ginasmagan ka. Abtikin na silang mga kamot pag abli na sa bago niya kuoton dahil ng imong pitaka. Sus. Babae pa gid siya, Uncle. Alugo niya. Guwapa ra ba siya? Makita ang kausap tong babayhana. Bantay lang siya nako. Bye. Ato tas amo ang mas kabi ha. Birthday na ko. Mao ba? Uy, happy birthday din mo bay Donald. Huwag mas kabi ha. Magpaabot ko ni mo, Barcel. Wow! Kadaghang tao. Mga utad. Sharon! Ayaw na pagharbat, ha? Pasigdunay na sakol sa mga bisita ng mga pulis. Bantay lang og amping. Ako pa, Auntie. Mahimo ka kong number 1 nga mangunguot kung dili pa ko expert. Hinihinay lang. Bantay-bantay. Yes, Auntie Ruth. Tana, manood na ta. Okay, Auntie. Happy birthday, Donald! Thank you, Madam Rose. Dayon mo. Dayon. Thank you. By the way, akong pag-umangkon, bagong naabot gikan sa States, si Sharon. Sharon, si Donald, ang birthday boy. Happy birthday! Naanad siya sa States nga mo kiss sa lips. Sige na mo. Kaon mo, Madam. Di na. Thank you, Donald. Sharon, dali na. Kapahan niya. Stateside, ha? Bay Donald. Bye! Happy birthday. Thank you, bye. Thank you, bye. Oh, nagda pa man kagbino. Aron mag-inom ta. Okay. Mga ako sa tabay. Una ta mag-inom. Dali na! Gamit mo bisita bay. Malagi, ang uban na mga relatives na mo, o ang uban, mga higala sa kong parents. Mo ba? Uy. Tayo mo pagod bay Donald. Ano, may baro ka man ka? Kanang babae ba nga naglingkod at bang nato? Siya na. Kinsa ba? Kanagod o. Nga siya ang nidas bag na ko samtang dilabang ko. O giable nga akong bag o gikuot ang akong pitaka. Dili na may tapo ba, Rosel? Kasi dili ba oy? Wa gid ko malimot sa iyang naong bay. Wa gid ko malimot. Ulo sige. Ayaw, sabay. Ayaw ba, Rosel? Basig, magkakubot mo. Dili bay. Ayaw, laki. Dili. Kumpuntahon ko lang ng number 1 nga mangunguot. Nakita ko na gid siya. Hoy, babae.
Ikaw gyud lagi. Kaila ka na ako? Kanang naw nga. Di ko kalimot ana. Ikaw tong kalit kang ginasbag nako o gikuot ang akong pitaka. Ha? Sure di ho, uy. Ako ka to? Di na ako mahimong mahikalimtan ng imong naong. Kay ako giningitiman ang pag-ayo. Agay! Asa ko ni mo dadon, uy! Uban ako Asa? sa akong angkol. Kay iya tong kwarta nga imong gikuot. Si Sharon man ang gibitad sa lalaki. Magsusik ko. Kung sa ikaw, mangunguot kang kagwapa ni mo. Nga nun eh, Ikaw? Luis? Asa man ta, Russell? Dadon ti ka sa dapit nga presko ang hangin. Overlooking the city. Okay! Wa ko magdahaw nga magkita pagbalik ko. Parehas na, Luis. Minyo ka na ba? Pila ka buka ang imong asawa? Imong anak? Huwag yung kamausap. Pag-iitang gyapon kang maminggaray. Ikaw, pila na kalaki ang may agis mong kinabuhi. Di mahala silang tanan nga nakagusto na ako kay yudad ma ko silang. Kay usara ka lalaki ang niasa kong kasing-kasing. Ikaw rin. Patuhuon gyapon ko ni mo. Rot bisag ikarada ta. Oo. Narani mo kung dili ka mo tuon ako, Luis. Nganong kalit ka nawa? Tungod kay wa ko magustuhi sa imong amahan. Ang ako bang amahan ang minyo ni mo nga ako man. Kani ang tuon ta, Luis. Imo nang gibarugan. Pero huyang ka. Nagpatuo ka sa sulti sa imong amahan nga doon ako'y lain-laing laki. Midiretso ka lagtuon iya. O, katong nahimo kong sayo. Nga gipasulan ko ron. Ulit ako gihapon ko, hangtod ka ron. Og daga paghapon ko hangtod karon, Luis. Rota. Wow! Wow, kanindot hanggapon sa hangin din sa ibabang bahin sa bukid. Uy! O kanindot sa mga suga nga makita gikan dinhi, oh. Wow! Karon ka pa nakanining napita? Karon pa gyud, Russell. Og salamat nimo ha. Uy, gigakos ko ni mo, Sharon. Karon pa ko ka-feel. Nga doon ay lalaki nga nakagusto na ako. Unsa? Gidalang ti ka dining napita? Nya, nakagusto na ko nimo? Ay, joke. Joke. Tuo sa gidayon ka ay. Sharon, gusto na ko nga muundang ka na sa imong pagpanguot. Nga naman. Kaya ikaw na mubuhi na ako o kang Auntie Ruth na ako. Sige. Kana pa? Sige, muundang kong panguot og kwarta pero dili ko muundang og kuot sa imuha. Sa unsa? Sa imuha, good! Huwag ka magkasabot, no? Paklaro pa dyan ni mo. Ayaw gihimuo ang laing bakak. Aron ka lang maluwas, Sharon. Pag serious na gud. Dili, uy, kuyaw ka ng serious. Nakasugat man kog babaeng amaw eh. Pagsulti tag dinarong, di. Ay sige binuang. Kay mao ka. Sa una ko lang pagkakita nimo. Wa ko makasabot sa kong kibati. Naigo ba ka ko sa pana ni Cupido? Uunsa? Basta, dili masabot. Serious sad ko, ha? Ako, sad. Mga sad na akong kipati nimo. Sharon. Mura sakit ang kikasar. Hindi ay dili kita ba? Ay katong ilang angkor isog anti-root nimo. Oh, may ang feeling basta magkanahigop maka. Siya. Anong shortcut mo ako nga? Habit na sa... Hindi kita ibong mata. Ay, hindi ako. After 1 year, nagpakasal na kami si Sharon. Nalipay ko, nga natarong ko si Ruth o giundang na siya sa iyang pagpanguot. Katawanan man pamation, pero proud ko sa akong asawa. Dili na kwarta ang iyang kuuton, dili na ang akong kabuhi. Buhi.
Di gyud siya makatug kung dili magkuot. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nora, na imo ang dagat di ay virgin ng kuya at sa kadayon. Manay di kini og handom sa mong lalaki san may banana. O kuyaw ko magkabag ang ilang relasyon at sila o usa. Mao kining nahitabos ang kinabuhi na din ako mahimo. Mahikaintay. Norman, niyata ko nung tungod sa motel. Ning gisakit ng taxi. Uday. Tana na. Manaw na taday. Pero, Check-in today. Norman, mahatlok ko. Ayaw kadlok day. Labang ka ako nimo. Musa sige na. Manaw na taday. Ano day? Orang giling. Kalamay didihan sa ko. Ang damot. Magpadaos na sa akong ubos. Matang ako. Ante, kalami, ano. Ang imo pang tibi. Ubi mo eh. Ang baho. Magkago. Ang dali mo kamot eh. Kapani ako ah. Kadako ni. Mamatay man tingay ni. Karon, pini. Aray ma, tabang ma. Aray, time pa. Uy, kasakit na na. Ang time pa, hinahinay lang. Unsa? Ang imong uyab nga si Norman kaslunod sa laing babay. Ma, i-corner ko na siya sa babae nga na silingan. Ganda ko gusto niya. Ngihubog niya si Norman, ma. Maong natorjakan niyang maong babae ug mabdos na kini. Da, unsa naman gud na ay mao nay pagaingnon na. Nga di gyud para nimo si Norman. Busa ikalimti na lang siya. Og si Dido, ay dako na gusto nimong tawhana. Busa sugta na lang siya nak og siya ang pamanha. Si Dido na. Salamat taon, day. Nora, kay mo nagi kong sugot. Kinatungod kay nakita kong tinuod ka cute nga nahigog man ako dito. Apan, di ko gusto do kay nga relasyon ha. Tagam na ko anang relasyon nga taas ug lanat. Basig makapabamdos na sa niya kaglaing babay sa mas una na kong uyab. Tagam na ko eh. Mo sige di. Ako inon ako mga ginikanan. Nga magbinyan ako. Magpakasalta dahil sa labing madaling panahon, day. Magpakasalta. Ako nikas. Ganahan kay ko, wag ka nang ako. Ira, kagian naman ni anak. Baan ni mo eh. Panit-panit. Ako na mag-iagbata ko. Ano ka na Ni ka. Kini. Pagbaan natin. Maubanak. Wa ka malipay sa kang Dido. Wa ma eh. Giatay piste gamaya. Ha? Lahi gyud atong kang Norman nga. Grabe ka dako eh. Kang Dido di ay? Dawi ayo ay way lami. Wa gyud ko na-feel nga sakit. Mura magalahoy-lahoy ra. Kamahay ko ba yung nagpakasal ko niya eh. Pero nahigugma man sa nimo nak. Unya ikaw ang makat-on raman sa kas paghigugma unya niya. Katon ba oray oy? Katon ta ato kagamay atong giatay? Mabuhi ka ko ng pulos lang ingon anak ma, gugma. Di ko ay, mga bit oroy ko. Nora. Ayaw ha, Nora ha. Bad kay na. Dakong sa Diyos ang pagpangabit. Anya ma, di ma ko malipay ng kandido. Naunsa ka man maanad ka na arang iya. Uy, nabaguhan pa lang karon. Ay, baka pala kung daang kamay ng giatay niya. Ay, di yun ko maghinaya ka na niya pagkasal. Taon sa nimo na ko, uy. Mama nga be,
Mangabit lang lagi ko, sugot na good. Dilagi ko mabuhay ng ang dido, maay. Maratag nagkaog pagkaon nga ko to, bras tutunan. Makalahusot tiyan ako, ma. Ay, nahala, sige nak, pangabit na lang. Salamat, Pero, ma. hoy! Ikaw ba? Ah. Ayaw yung pasakop si mong bana, ha? Ayaw yung taon. Di lagi, ma. Ganahan kay ko ni mama ay supportive kay ka. Dili ko pa sakop ni Dido, ma. Dili, ma. Oh, gaw. Gaw lagi gaw. Porbida nang kita ang taon Miss Ben Norman kanina dito sa merkado. Nabalik na din siya din sa ato. Dito naman ta siya puyo sa Manila. Kay gida siya siyang asawa, Ay di ba? sos na uli oy. Biyudo na ko doon si Ben Norman gaw. Biro ng inatay. Porbida. Biyudo ko siya nang mustar ba to nimo? Ako isultian nga minyo na ka. Doon na kay bana ug bato niya. Kita siya nimo. Gusto ko na siyang ka himuon ko nimo siyang kabit. Oh, unsa? Marisulti niya gauntoy. Sigaw untoy nimo ang naghatag nimo og unsa na si number ni Norman. Oh, Unya, nay. magkita Oh, mo ma. karon sa syudad. Oy, lagi ma, oy. Nayabag ka naman tingali in taon nura. Uy, Nalang, nalipay manggay kay ko. Kay magabalik na yun mis lalaki nga mo naka-virgin Ay. ako, ma. kaluoy putang dido uy. Buutan baya ng bana mo nak. Ay pag anak man, support na biya ka na akong mga bit ko. Eh, hinaunsa. Di man gud na ako biyaan sa Dido, good. Kasal baya mi. Lami man pud siya kung mudag tila, pero Ay, kapuya ng tila na eh. Gamay laging iya, uy. Sige na, uy, anto na ko, ma. Makikita mo na ko sa Norman. sige nak ampings imong lakaw. Kay ako, mulakaw po ko. Mao di Makikita ko sa batan-on akong uyab. Bye. Tagbaw ko ni mo da, de. Hugot manghihapon ka, bisag may bana na ka. Gamay nang kun sa akong bana, good, pero love pa yan ako siya, kay buutan man siya. Mahal ko nga akong bana. Karon nga, nagkabalik na ta, Dainura. Biyai ang imong bana. Ha? Kita'y magtipon. Magtaban ta og layong dapit. Oh. Biyai ang imong bana, Dainura. Pero, Norman, maluoy kong dito. Buutan kayo siya. Dili ka gani makabiya si imong bana. Mupalayo na lang ko. Mupalayo og balik nimo. Og mularga kog balik sa Manila. Norman? Mubiya na unta si Norman ug balik untag largas Manila. Pero mahilak man kog maayo. Ungawa na lang siya mubiya na ako. Bisugot na lang siyang himuon ako siyang kabit. Muhilak man kog maayo. Dayon siya og piya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jmar. Kung magpakasal ka, pili ang babae nga kasaligan ug ikabilin og bahay. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Cherry, nanong ni ano masad kas ato nagsigig standby. Naglagot ko ni Jamar Maui. Magpalabay lang una ako sa akong kay ubos niya. Unsa? Nag-away na pud ming duha. Ay pastilan. Naunsa man ang inyong kaminyoon, oy. Samok man, way kalinaw. Nakalagot man gud na si Jamar, ma. Eh nga naman, Cherry. Unsa ba hinungdan? Suko siyang igawas ko sa bahay gabi eh. Ay naunsa man po ka, Cherry, oy. Naanaroy balaod nga dakpon ang sibisan kinsang maglaag-laag panahos kagabhion. Ma, di na ko minor di edad. Ay naunsa ka ba ya? Way gipili nga edad, oy. Dakpon gyud ni. Dakpon yun, bisag na ko sa bahay. Unsa? Diin ba kang baya? Ha? Kuan. Sa akong amigo mo. Kinsang amigo ha? Si Alex Good. Usa? Si Alex, ang notado nga tulisan. Nga naman di ayaw tulisan. Dili gwapo? Mao. Ang ubang mga tulisan, kadudahan yun nga tulisan sila. Ha, pero ako, never nga makailan ako ang mga pulis nga usa ko katulisan. Mao yun na, Alex. Mao Yun ni, si Alex, ang karaang tisoy sa naga. Oy, sayop. Sama di ay,
Alex! Ang karaang ungo! Why? Usay why, oy! Why lami! Pek! Kao na, Cherry. Ako gutuma. Ay, nagukasuko na ako, good. Sorry na, good. Sorry nga na naisa na ko kung tingog atong nagkalalis ng duha. Wakto na ko tuyo, ah. Ta, naanad ako nga imo kong sitahon ay kung asa ko. Kung nga nung magawas ko ini kagabi eh. Minyo na mong ka. Lain kayo sa mga matas tao, ilabi na sa ilang una nga makakita ni mo. Nga nung nakapasagawa sa oras sa ating kataon. Mao na. Kay agdon man nimang mga tao. Kibirog ila kong chismisan oy. Kibir lang. Bisag doon na nakasulti na ako nga dito ka sa bahay ni Alex. Unsa? O kisa mang balhibuon nagba ang nagsulti nimo ana ha? Kita gyud ka siya? Og nakasiguro gyud siya nga ako to. Ako gyud to. Ikaw, Unsa? Kalagtabi nang nagsulti nimo da. magpataka. Gusto kang ipakita na ko nimo ang ebidensya, Cherry. Pakita ko. Niya sa akong cellphone. Nakuhaan kag video nga nagsulti mo ni Alex. Unya, nisuod ka sa iyang bahay. Unsa? Hay naman ang giingon ni mga video. Wala naman ang video nga iyang gi-forward na ako. Uy, pakita dayon hadlok kon man ta. Napapas man. Papas. Ingna na lang yung namaka ka. Nagbuhat-buhat ka ng istoryaron ko mamahimong dautan. Luwa? Lagi, nuwa. Pida, no? Sa hindi ko glain, bi. Na, ako sa ba itong gipapas. Usa? Oy, huwag tam sa to si mong cellphone. Ambot lagi, okay ba? Hilabtan tingali ng cellphone ni mo, Jimar. Usa? Ukit sa may nang hilabot. Mas abtik pa ko ni mo, Jamar, no? Dali na kong napapas ang video sa imong cellphone. Igor man ito kung mag-text ni Alex. Aron makabantay kini nga nagselos ni si Jamar. Pero mao na lang akong nakita sa video. Diha sa cellphone ni Jamar nga ako ug si Alex nanood sa bay ni ini. Di kay ko tantong di malas. Tuang sa Cherry, igawas na sad. Alon na sa kadlaw. Pida kira. Sundan ako siya, be. Ang akong cellphone. Akong andamon aron makuhaan ako sa video. Aron may ikapakita akong ebidensya. Pas, Cherry. Ano naman? Usay nga naman. Nakabantay ko. Gisundan kasi mong bana dihang nigawas ka sa inyo. Unsa? Dali. Ari sa tamanod sa bahay nga nagpuyo. Unsa? Asa naman sa Cherry? Nuwagtang siya sa akong pananaw. Pida eh. Pagtikang bayhana da. Tingaling nakabantay siya na kung gisundan ako siya. Ano ko? Mubalik lang ko sa mo. Kapuya biya ining mamahimutang inbis atong kagulingong asawa eh. Boss, okay ra mo nga anhi mo din eh. Total, wa may nagpuyo din eh, Boss Alex. Mao nga dinhi ko ni pahuway. Mura po din akong kagulingong bahay ba? Di ba? Salamat. Dali na, Cherry. Anita din, Lex? Ano man, dili ka? O, magmutay mo to. Ayaw lang, masakpan na hinuntan Jamar, ano. Hindi magkaganahan din ni ka. Kuan. Mahimo namin ni mo biyaan. Ha? Nagpabili manuong ka diha. Ha? Bukuon sa kagamay sa. Wa dayong kakasabot. Ha? Ha? Nakasabot ko. Ah. Pero mas nindot manggod nga, mutanaw og tari. Uday. Ang bawat niya, uy! Ay, sige. Ayaw mong duha sa inyong nagtari din na. Amaw. Sige na, Cher. Hubo na. Unsa? Ani lang ko din eh. Maayo akong pagkabutang din eh. Ni ang akong cellphone. Kuhaan ako silang video. Niya. Magsugod na sila da. Sige na, Cher. Hubo na. Maghubo na ko. Pero, Hubo na tayo. Madali ta. nainay ni ko.
Ano man? Ako yung mabubunin mo, ha? Timurag, nangisog naman si Junior, uy. Alex? Nindutan yung blawas, Cherry. Uy, huwag mong ka mabulog ini sa imong bana. Ang dughan, oh. Taal nga bag-ulang ni Buto. Na, mura magbata si Bay Alice nga nagtutoy. Uy! Huh! Kalami nilang tanawon. Junior, payo sa ha. Taod-taod lang sa ta, ha? Saon man, tanaw lang sa tanila, ha? Mas ka namin, kung ayaw na yung mga Utoy pa lang, eh. Kung batuta. Sige na, sa akin ako si mong batuta. Ganak, ha? Ganak, ha? Nagbisyong imong asawa, Jemar. Iya, giyon sa man yung pagkaibaw, iya. Nasa baho pa lang siyang pante. Lain kaayo. Murag may sagol na nga laig baho. Unsa? Oo lang nako, do. Nagbisyo ang imong asawa. May laki ka! Bada, uy! Naanasad ka na, ha? Unsa yung nanasat? Bada, taka lang kagpasangil da. Pataka? Naka-ebidensya. Oh, kini. Unsa man ni, ha? Hala, kisa man ang brief. Brief bitaw! Di ni ako'y! Sa imo ning laki! Nakit-an ako sa bulsa sa imong kalsones! Og niduol ko og tambalan, nagpatag-an ko, og may laki ka, Chiri. Kaluod ni mong asawa ka! Pweh! Kiludan nimong akong naong, Jemar. Tungod kay luod kang asawa ka! Kung wa pa ko magpatag-an, og ingon man kung wa pa kining brief sa imong laki, di gid ka mo angkon, ha? Mamakak ka lang gyapon, ha, Chiri? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jamie. Ginaingon, sakit kung ibaliwa lang ang pagsakripisyo nga unta alang kini kanimo. O kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay. Lingkod man lang diretsyo. Wa may balita. Ganong karon ka lang mauli orasa. Kikapoy ko day. Ano lang taod magsulti ta day. Unsay garang taod-taod? Diin kam digikan ha sa imong kabit, ha? Mahimo ba? Tako mo ng baba ni mo day. Nausaw ka. Tako mo na ko kay tinuod man. Kapuya ni mo day ay. Papawaya sa kubi. Samutag di malason ini ay. Samot bitaw, di malason gyud basta mga bit. Jamie, anak. Yan na, ka. Kumusta ang imong lakaw, ha? Nakapasar ka mas medical? Wala lagi pa eh. Nasangit ko kay nakita sa medical na ko nga dunay tubig ang akong baga. Unsa na inyong gipanagsultihan pa? Medical? Oo, Miriam. Nangayon ako kwartas Jamie kay magpa-medical siya. I-apply siya para abroad. Abroad? Jimmy, ma-abroad ka? Sige ko! Aron mahawas na sa kalisod. Bungol ka ba, Miriam? Wa siya makapasar sa medical kay dunay tubig ang yabaga. Samot ka, buisit. Oh, day Miriam. May kwarta kong hinipusan. Kung kuhaon ang tubig sa baga ni Jimmy, buhaton din nato kada aron sa ingon makalarga na siya. Dili ingon niya na kasayon mo nina. Kinahanglan pang papawayon si Jimmy. Human makuha tubig ang iyang baga. Ana, so samot ng awayon siya siyang asawa. Kung wa pa sa kautubangas Jimmy, gisultihan ko ng masakit nga pong si Miriam. Now, ug kwarta ng asawa sa tong anak mo nina. Lamik ang siyang paog kwarta eh. Gisag pa unta dayon ni mo siya, Dok. Ay, wa na lang kay. Wa man ko'y kwarta. Naluoy ko sa tong anak ko eh. Mo na'y pagaignon nga swerte di kasahos ang nahitabo kang Jimmy nga napunta siya kasawa nga nahong og kwarta. Unsa naman? Nahabuan na kag tubig sa imong baga? Sa sunod semana pa man day. Ginoo ko, uy. Ano sa sunod si Mana pamanton? Karon unta toron makalarga na dayon ka? Ha? Okay ra ka day yung larga ko bisag
May gibati ko? Larga, uy! Magunsa mga dinis Pilipinas, magmika? Gagmay kay sweldo din, uy, pero taas og standard ang gipangita sa kompanya. Ay kay maayo, be. Kung ikaw nalalarga, Miriam. Diya? Oh, ikaw. Ako gyud? Oh. Unya nga atong mga anak. Kasagaran ra ba kung ang inahanang mo abroad, magkaryemukat gyud ang kahimtang sa mga anak. Ikaw na lang kay laki ka. Padre di pamilya gud ka. Kung may kahigayunan nga makalarga ka, larga dayon, ayaw paglangay-langay, Jimmy. Miriam, may kwarta ka? Gay ko, be? Ay, kung surang-surang nga buyat ha. Pangitag trabaho, e pagsalig og sige pangayo. Sus, kipawa niya siya may madawat na ako kay gikan ko sa prisuhan. Gay, tadi, eh. Kundili, aw. Sunugon ka ninyo ba, eh? Unsa? Oh, Brad. Ayo, Brad. Mabalik gigas prisuhan na sunugon yung niyang bay. Ari ako gamay dire, oh. Dawatan niyo. Salamat. Salamat, tol. Oh. Okay na ni. Okay. Bye ninyo. Okay. May kay kang mapabilib sa kong manghod, no? Wa ko magpabilib niya, eh. Nga, wa ka mahadlok sa iyang bahad nga sunugon ng tumbay. Si ba ko iyang tinudon, be? Musta mo itong problema, ana? Unyan sa naman ka. Okay na imong gibati. Nabuan naman kag tubig na imong baga. Nagpa-medical naman sab ka kagbalik. Unsa man, okay na ka? Okay na, kaloy sa Ginoo. Ay, salamat in taon. Magka-abroad na gid ka, Jimmy. Di na ko mo abroad, ay. Sa? Ani na ko din sa Pinas mangitag trabaho. Kay ako'y gihimo nga supervisor sa akong amo nga hapon nga may electrical supplies din sa Pinas. Dako kog sweldo, Miriam. Sa? Mao na. Unya? Mas dako pa na imong sweldo ikumparar kung mo-abroad ka? Dili hinuon kay dako pero may na lang na kay niara mo pugod diri sa Pilipinas. Di ko mo sugot. Oh. Balibari ng imong among hapon. Unsa? Pabalibara nimo ang amo na kong hapon? Balibari? Uy, kay nga naman. Kay gusto na ko ma-abroad ka. Gusto na ko nga dollar ang imong kitaon dili kay piso lang gihapon. Miriam. Kaano kon baya, oy? Animal ng asawa ni mo, Jimmy. Sus! Nganong kana man yung taong bayhanang imong ipakaswan? Pastilan. Pa, sagdi na lang good. Musuhay lang kog abroad pa. Bisag kausa lang. Kung gigani ko makauyon, di na ko mabalik sa pag-abroad eh. May gi-applyan ako pa, ma. Murag, dako ang porsyento nga makalarga ko kay urgent hiring man. Kumusta na ko nos Jimmy sa Saudi? I-deport silang tanan nga mga Pinoy pa. Kay nakakitag sumbagay ang ilang kauban o nadamay silang tanan. It's sick! Unong kabuan pa gani siya dito Saudi, papaulion na! Kawagi ayo, oy! Kinigan na kay ko ni mo day. Ha? Kinigan na kay ko ni mo. Ay, kiss-kiss diha. Day, unong ko kabuan nga wa makatilaw ni mo. Dali. Tritso lang ka da. Oh. Bibi. Itulong sa nakong kwarta nga gikan Saudi, be. Abi dayon dali ni. Kana lang day. Ni araw. Ha? Kita ka? Ang... Day. Ay, nahinay. Kaharap ba yan niya, oy? Kaya unong kabuan. Harap gigay ni day kay... Imagine ha, unong kakabuan nga ba ni mo. Ano ko katilaw ni mo. Hubuon ko ni mong blouse na yan. Kini kibingaw na giguan ni day. Kini mo akong gustong tilawan ako. Bisa may anak na taday, pero ang imong manulis o kaya panagtulisan na. 14, 15, 16, 17. Uy! Uy! Hmm. Mag-reaksyon niya, nag-ihap mo kagkwarta na, sige ko palami ni mo. Kaya bawa mo di kang gaihap ko dari kwarta. Saan na ako pag-bounce ni mo? Maniho lang di ako. Bounce ra ko ni mo ron. Hindi ko man ako ihap sa kwarta. Okay. Kwarta, be. Kuya Saudi. Jimmy, ba siya ro piksi dari gamay. No? Gago ka? Wala kwarta, oy. Hurot na. Rurot ako gilara, oy. Hindi ko na ipiksan.
Sulti man ko nga. Doon na kay lalaki niya mabdus ka. Hilom, oy! Ha! Di mo tuunin mong akong bana, no? Aw, suway yan! May isulti minimo, Jimmy. May naggikan mismo na mo ni mama ni mo nga may baw ka. Bayin sa unsa man na. Pa, Huwag ka ba'y nabantayan ni Miriam? Didako man ang iyang tiyan. may sakit siya, ma? Pa? Sakit sa kalami. Ha? Unsay kalami? Mabdos ang imong asawa. Kay nang laki siya, samtang wa ka. Jimmy, nga nung wa man kamutingog, nak, ha? Jimmy, anak. Ayaw man sahig dugo ang imong mga kamot, ha? Patuo na mo ni mama ni mo. Jimmy, anak, biyai ang imong asawa. Dada ang inyong mga anak. Biya mo o basagdi si Miriam o ang iyang laki. Mituo ka ni Buyet? Uy, Jimmy, adik to, uy! May kay siya mo tumutumo og sulti. Nangayo siya kwarta o wa na ko hatagi, maong naghimo siya istorya nga may laki ko og mabdos ko. Dili si Boyet ang nagsulti na ko, ana. Si Buyet, klaro kayo. Ang akong mga ginikanan ang nagsulti na ko, Miriam. Sila si Mamang Papa di ay. Oh, sila. Miriam, nauwaw kay ko. Kay mismo nga akong mga ginikanan ang nakakita ni mo og sa imong laki nga imong pasudlon sa tumbay. Bagaan ni magnaong sa? Kanus alang ko ni mo gihimong buang, ha, Miriam? Oh. Naibaw na di ka? Sa may mong desisyon. Mabuwag ta! Og dad-o na ko ang atong mga anak. Pagpalayo mining dapita. Kay nauwaw kay ko. Jimmy, Og kunwa ka mauwaw, magpabilin ka dining dapita. biyaan ko niyo. Oh, biyaan ka! Di ka angay sa pagtawad sa atong mga anak. Jimmy, pasaylo ako. Amis, makigbuwag ko sa akong... Ha? Sa akong... Di na ko ni mailad pa. Di na ko ni mo, Miriam. Nakabati ka, ha? Di na ko ni mo! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elizabeth. Ginaingon, sa kapi ko natilawan ang kainit, o kanimo ko natilawan ang kapait. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Bet, may kwarta ka? Doon na pa. Sakto ka rin piyansa si mong maguwang. Kay yun someday nahitabo pa. Ganun kinahanglan mong piyansahan si Manoy Cruz. Anak pa siya kay nang hagis o kabo ako mga butang sa imnanan. Nang samantaon ni Manoy, uy, ngita magproblema. Ambot ka dos atang makapahuway ng gihatang niyang problema nato, Bet. Nagkagawas na ka Manoy ha. Hinaot pa unta nga di na ka magpabadlong. Naunsa man kay Elizabeth, oy. Yaw, gihapon ka. May pagbuon na lang kung yung pansahe. Uy, Manoy, kung wa pa mo hangyan ako sa Papa William, no? Di ko mapagawa sa kwarta, uy. Tinigom ko to. Sos, ay kabalak ka. Bayaran ang yata ka. Unsa may mo ibayad nga, makay trabaho. Ngita. Kisa may mo dawat nimo? Kung way mo dawat, aw manulis. Manoy. Girl, hagagay ka dagway. What happened to your face? Stress ko, Dorothy. Nahurot ang akong tinigom sa pagpiyansa ni Manoy Bruce. Hay, nga naman in town as Manoy Bruce, di mo nga sige makaghatag. Sige makaghatag anak niya niya. Sesa sighatag di mo problema. Malaki, uy. Naluoy manggod ko sa kong amahan. Ngamihangyo na ako nga piyansahan si Manoy. Kung wa pa, aw, sugot na lang kung mapriso na siya, uy. Hatag laglabad sa kong o. Salamat tayo sa imong pagtabang nako, ha. Nga makahuam ko kwarta sa imong uyab na si Andrew. Huwag isa pa yan. Pero dito kang androng kwarta, uy. Ha? Kaya kisam dito, imo? Dili pwed. Kang Charles, sa imong ex. Unsa? Sorry oh. Di magud siya. Kanang, I mean, diha siya pa samtang nagsutihan ay ni Andrew bahin ni mo nga na problema kagipon nung alang sa piyansa. Anya, kay ni timang man siya nga siya na lang kunoy mo pagamit ni mo kwarta so mauto. Ay, kauhaw biya ini, uy. Tira bagi ko kanahan ni Charles kay hilasan ko, hambugiro. Mao ganing nakigbuwag ko niya. Ayaw na gunaw na, Elizabeth. Dito utang imong bayaran, eh. Unsa? Utang kabubuton to. Nga bayaran po nimo og kabubuton. Mao na. Unsay?
Kung maubang ka na ko, makigdate ka na ko, impas. Sorry ha. Dili ako ang babae nga imong masayon-sayon. Wa man ti kasyon sa'yo na ba? Kung dili, makigdate man ko nimo. Makigdate ka na ko. Dili ko kubos, hindi ko mamugusto eh. Pero, ay kalimti ang imong utang kababoton rin ako, ha? Charles, ikaw, imo ng desisyon. Bisag unsaon ako. Ang bugiruan man jud kong Charles. Uy, Dorothy. Ay, da! Ikaw na may bawang adjust anak niya good. Ingon ana magid na siya kay may pagkahangin bayag gid na siya. Pero wa pa ko makabatiugngan sa bagyo nga Charles. Unsa? Okay ka nga mag-date na ko, Elizabeth? Oh, Charles. Aron makabayad ko sa imong giingon nga utang kabubuton. Salamat. Unya, karon sa mata mag-date? Kanos aman nimo gusto? Guwapa na. Sexy pa. Mulakaw ka, Elizabeth. O manoy, Binig ko kwarta day ha. dahil lagi dayon basta dunay pangayoon. Sige na day. Binig ko kwarta. Nahibaw ka ba manoy? Nga kining akong paglakaw ron, bayad nis utang kabubuton ako sa... Sa unsa? Lahusa! Sa unsa! Lahusa! Unsay imong ipasabot sa imong gisulti? Ha? Wa, uy. Wa manoy. Diya ka na. Ang kwarta! Kuy kwarta lagi. Pangitan trabaho, uy. Aron may kwarta ka manoy. Oh. Charles? Unsa maning dapitang imong gidad-an ako? Motel? Yes, motel. Ablihing pultahan sa imong sakyanan. Kay di ko muuban nimo sa sod. Ablihe! Naunsa mag Elizabeth, oy? Ay, kung ina nga, virgin ka pa. Uy, nay, di na ka virgin, oy. Mong ay balibad nga gidako ikaw din napita. Sige ta na, nganaw kita. Wa pa'y lalaking nakahilabot na ko, Charles. Ay, bayang, taong karaang kansyon, wa ko, ay ko patuwa, day. Dugay tang nagbuwag. Wa ko may bawa og pila na kalaki ang imong nahimong uyab. Human ako og mooy nakaunas imong pagkababay. Okay, imo lang ng beer nga akong gi-order. Ano gun kayo? Puro timbog nawa na. Diba, kung napugos ka lang ba? Sa pagkulig na ko ni sa motel, Elizabeth. Og naibawasad ko, nga dili na ka virgin. Kako. Mhm. Tungod sa utang kabubuton, miuban ko nimo dinhi. Pero dili ang akong pagkababayang akong ibayad sa utang kabubuton ko nimo. Enough. Niya na tasod sa usa ka kwarto sa motel. Magdalis ang yapon ta. Ang may natong bato no, Elizabeth, nga imna ng bugnawng beer aron manginit ang imong lawas. O kung manginit na, mabayran mo na ang imong utang kabubuton din ako. Ha? Maghubo na ko, ha? O paghubo na sad. Umita naman kasi kung hubo nga lawas. Kung saman, sayawan ti ka? Aron maganahan ka? Okay. Mag-tiktok ko? Sayawan ti ka? Oh? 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 Ang kan man tingaling tawhana ka. Nabuang ko ni mo, Elizabeth. Nabuang ko ni mo. Be, niyang buang ay. Charles! Charles, ayaw. Aya? Charles, oh! Oo, anang imuso na ba? Para magtapot na itong lawas may sata. Ati na to ang kainit sa itong lawas. Charles! Ako lihubos mo. Sa tabi nini. Mulisok pa man. Okay. Mulisok ko tilusan. Ay, barog ang imong atnal na akong tutsan. Elizabeth, Inkitog gamay. Virgin pa man ka? Dalisod ko
Pasur sa ko ganina na. May mo na ko magawas. Nakabayad na ko sa kung utang kabubuton nga imong giingon. Ayaw sa. Labi pa kang kakson. Charles! Ngano makigbog man ka na ko, Elizabeth? Gusto ka masayod? Sulti ko. Tungod kay ang bugiro ka. Uy, O kung may lakaw ka sa imong mga barkada, imo ra kong biyaan. Gitaken for granted ako di ni man ko ganahan nga unsay akong lakaw sa akong mga barkada kauban ti ka. Mao gani nga wa ako magminyo kay dili ko gustong dunay magbuot nga ako. Ang asa ko paingon. Wa ko'y freedom niya na. Muna na ko gawas ni mo. Kuyog ta. Yato ti ka. Thank you. Ako'y yatagan ni mo sa imong virginity. Unsa? Nakabayad na ko sa kwarta nga ako gikamit gikan kang Charles. Ug ang imong pagkapapay mo imong gibayad. Mamay gusto ni Charles. Hindi akong gihatag. Wa na ko'y problema. Wa na ko'y utang kabubuton niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chikay, ginaingon. Bisan unsa pa nimo kaharo nga pagkabutang, basta ko ang kaskalipay ibabaw sa kama, batik yun. Mas may pagpobre, basta kanunay nga busog at kapiin. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko may kalimtan. Unsa? Ay o lagi nak. Mamisita ko no siya nimo karong gabi is Gerson. Ug ay palabi ang higayon nak. Sugtaday na kay anak nagdato. Pero nay, wa man taon kay gusto anak niya, uy. Oo, tinuod. Anak si Kurtahan. Pero di mo ko ganahan anak niya. Oy, ang akong gusto mo ito mana ha. Alang ranis imong maayong ugma ang pagsugot anang Gerson. Busa, siya ang uyaba. Siya ang pamanha, Chikay. Nay. Dili lagi ko maatubang niya, nay. Wa ko'y gusto niya. Kanaog na lagi dito. Ay kung pasok aha, Chikay. Panod lay diha, papawot. Tarungan ang dagway ni mo tubangan tos Gerson. Nanay, uy, dili lagi ko anak niya, nay. Pagdali na lagi diha. Aha. Unang nursing, mura man og nakadungog ko nga miingon to siya nga gikasab-an si Chikay. Bas hindi siya ganahan nga muatubang nako. Ay, ulik na lang ko na eh. Uy, ayaw dong, uy. Niya na to ron si Chikay dong. Ha? Nagpagwapa pamanggod kadali dong. Pero manaog na to ron. Sugton lagi ka to niya. Nagsabot naman may nga iya kang sugton dong. Oh, tinuod ka Chikay? Gisugot ako nimo day? Oh, gisugot na lang ta ka. Unsa gisugot na lang ka? Nay na lang. Napugo sa day ka kung mo na di ay. Ay, basta, gisugot na ta ka. Uy, Musa, magpakasal ta sa labing madaling panahon. Pakasli dahin ko, Gerson. Puslan man. ako magiging asawa na ka. Ilok, ano, Gerson? Hilok din, dali. Ato din. Kuan-kuan ba? Dali. Ato ni mong pa. Kanin ka pa. Dali. Kang di. Hinaya ko, virgin pa pa. Oh, lagi hinaya na din ako kay Virgin. Baka basing budok. Naunsa man. Kadiyot lang sa. Ano man eh? Kaakbaya. Patay man. O, sinamatay? Namatay. Ang ako namatay. Balik. Tapos gani-ganihan tayo. Ito sa nagpatol. Kuyapan. Dali. Agka na sana ko balik ng imong habi. Bikang kami. Dali. Ilok. Pasasan ako. O nya, nak. Kumusta mong unang gabi is inyong kasal ni Gerson, ha? Sakit, nak, no? Ay, ingon anak man yun na. Basta virgin ka pa. Sakit man yun na. Sakit, nak, no? Aha? Wa man? Wa ko pati ag sakit bisan gamay. Kay wa man makuan ang iya. Kay magsige man og kamatay. Ha? O sa magsikig kamatay ba? Ang kang Gerson namatay? Niti ko, mao ba, ha? Chikay?
Mao ba nak? Hawk-hawk ra ang nahimong Gerson gabi eh. Wadi ka niya may lapte? Oo. Kay ini ko anan niya nay, mamatay man. Uy, Mga, balik na lang sad siya og ungad sa ako. Gilok man sad noon gamay. uy. Pero, gibati na ako nga mas nindot yun unta nga. Dunay gahin. Nga, kana bang murag, mation sa akong kuan ba? Kanang marabag, kana bang manulisok. So, Ang gawin nga anak. pero magid siya makakuan na yun. Kay namatay man ang iyang kuan. Ay, mao ba? Ay, sige na lang nak. Basta, madato lang ka. Patas na na, fights na na. Kwartang importante nak. Kwarta. Kay dato man ang imong bana. Mao ba, Baldo? Ati ay, kulo na nagotsikay. Tinuod kwarta lagi na, kay dato na yan ba na. Pero mayroon kauglame, kung sa pa na diya. Pero may busog tiyan. Pero ang iyang ikaduhang ba siya guto man. Oh, way kaon. Ang iyang ikaduhang ba. Nya. Ipanutpik ra. Nya. Wala. Sa plano ni mo hanggawa ka. Nagplano kang mangunag igagaw buanga ka, ha? Tiya sa day. Musong litan mo. Mabaday. Joke na ta. Paroson tayo na Pasal sa punta. murag lahap na yung istorya tao dyan. Ano sabat? Nagtama ka diyan ha? Ah. Ay, kay tiyo. Sunod Da. Paro sunod itong lubot. Sakitas kong lubot eh. May gay, pag umangkon ta ka, gilubot ra ta ka. Murag gili. Ah. Ipik-pik ang lubot. Layas. Naliwat ka maninoong gili. Layas ay Baldo. Ayaw pang hilabot sa kinabuhi ni Chikay. Malipayon siya uban siyang bana. Malipayon siya. Go. Mauna. Tinuod lang akong sulti mo. Ako'y naluoy sa mong himtang. Kung kay sayod kung kuwang kas kalipayan ni Mbana, inutil mo na. Nawasan ako ni Jerson. Abtik og lagsik pero ang iya taon. Kanunay patay, murag manok iatay. Kuy hinungdan. Busa niya ako gawa ron tabanga tika. Aron makatigamtam kas kalipay bang awa ng tilaway sumbana. Di ka subok ko, gaw Baldo. Baliparan ta ka sa gusto ni mong mahita po. Tungod kay ikaw man tao. Oh. Dili ko misugot. Uy, nga imo kung kuanon ka. Buwang simbihan na nutsaw taon. Kaya di ako yung kuani mo ay. Pero kung ikaw. Hindi mo. Nya okay rin mo. Lagi. Si Topper ba? Si Topper may nagustuhan ba sa daga ka pa? May ang kuani mo. Aw, tinako. Human siya masayod nga wakiklipay sa imong kaminyoon karon mihangyo siya nako nga sultihan ka nga niya siya nga muhatag kuno kalipay nimo. Unsa? Si Tupir? Siya? Balik mo giling kandila gidukdok sa ihagaw balik kandila ay. Ano kandila nagko kay ba? O balik. Grabe ka na. Hindi taon ako bira nimo Tupper. Oh, gikita ko na siya nimo gaw. Kay luoy siya nimo saman. Ang tinuod ba? Hangtod karon. Si Tupir pa man gihapon nga akong gimahal o gay ma. Lagi. Si Kipi, ingna siya ko. Makikita ko niya. Makikita ko ni Tupir. Ingna siya kung asa min kita mag-abot. Ka mahilap ti sa ibong bana. Kaya pwerte pang tikuta o Virgin, pabaya ko, Tupir. Ko anak na pa. Sige na. Basta. Bakit ako si imo, Pi? Tulid tayo mo. King! Kay! Hinayo ko pinag... Uy! Mauna, Gerson. Makigbuwag na ko nimo. Kay may lain akong lalaki nga gimahal. Og natugyan ko na niya nga akong pagka-virgin. Kasal tuod ta. Apan wa mo man ikahatag na ako ang lawas ng kalipay nga mag-aagbaw na ako. Busa, buwag na ta. O nasuko ka na ako. O sige.
Patya na lang ko. Mas may pagmamatay ko kaysa makitipot ko nimo nga wako'y kalipay. Inutil ka, Gerson. Busa mintras, niya pakusim atubangan. Patya na lang ko. Aron dili ko madayon ubiya nimo. Patya ko, Gerson. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Celia. Ginaingon, bisan asa ka paingon, ikaw sa dimala sunod-sunuron kay mahimo. Imo na lang yung kini nga pagadawato. Mao kini ang nahitabo sa ako ginapuhi. Dili na ko mahimong mahikalimtan. Nay! Taba. Balikan ko ginawa. Nasa ka? Silya, may kahiriakan. Dali na ko kay gudugan. Maglisod ko ginhawa. Mag-isip ka ginawa, Nay? Anak. Ina, tabi tao ka nga magpahiling ka og doktor. Kay klaro kayo nga doon na kay sakit na ginada. Dili masad ka. Mahadlo kong may bawa na ako sakit. Kaya watay kwartang ikapalit og tambal. Bahalag wa tay kwarta. Madutag doktor. Ipa-check up ta kanay. Tara sa doktor. Taas din ako sugar. Ug ang akong baka. Nagiigo. Na TB di ay ko. Pero nga nung TB man ang giingon sa doktor na ngawa man ko magluwa og dugo, ha? Pwede ka maminaw og tarong sa gisultis doktor. Bisan kuno ug wa ka pa magluwa og dugo, pero TB gihapon ang imong sakit. Kaya ang imong baga man ang giigo sa imong sugar. Mao nga giresitahan ka og tambal sa baga, balik usa ka buwan. Diabetic di ay ko. Ang akong baga ang naiko. Mulang? Sobra ka manggod ka hinamis. Ya, dili ka magpahiling sa imong sugar. Mo nang ni grabe. Og magpasalamat ka. Nga wa pa kaayo makalamay ang kadaot sa imong baga nga giigo sa imong sugar. Oo niya, anak. Na anak kay napalit nga tambal sa akong baga, ha? Naa, pero balig 5 ka adlaw pa ning tambal nga akong napalit. Mangita pa kog asa kog ipuno. Ngato ko sa ilang sergador, mangungam ko og kwarta nay. May pagwa na lang ko nimo ipadoktor. Di ka unta maproblema asa ka mangitag ikapalit og tambal. Nay, dili ko gusto nga mawa ka nako. Busa, buhaton ko gid ang tanan aron mamaayo ka sa imong sakit. Mao ba Silya? Mubalik ka kwarta? O gidakan lang kada panglaban nimo sa among mga bulingon? Oo, unta, Sir Gador. Ikaw gid ang akong giduol kay si Ma'am. Naibaw man ko mobalibad gid siya nako. Oo, sigurado gid to nga mubalibad nimo. Og maayo kay waron siya sa bahay. Tana sa among kwarto na. Ato taka dito hatagan og kwarta. Tara na Silya. Sir, maluoy ka. Pasagdi ko sa akong buhaton ha. Hatagan ti kag dako nga kantidad. Tumani lang ko sa akong gusto. Taas ka Trina. Mangigda og tarong. Sir, ayaw, sir, dili ko. Ayaw ko balibari. Kung di ka gusto nga gamitan ti ka og kusog. No. Ninduta nga didihon na ning imong dughan. Agay, sir, naya lang. Sakit yung akong dugan imong dididihan. Halik ni, hubuon to ng imong panty. Sir, ikaw ko nag-ihubo ang akong panty. Hindi aning hagkal. Ay, kagilok ka, Gilok? anak. Gilok? Karon, sa akong grip. Virgin ko to. Virgin. Kadako, anak. Dako? Dako to. Ako'y bahala. Alibi. Iaanak ng duha ni mo kapaa di.
Ako yun ang nakauna ni mo, Silya. Virgin kigod nga akong nakuha. Lainan imo, sir, uy. Imo man kong gikuan. Ilom na. Kay... Basta primero, sakit yun na. Pero ini kadugayan. Hanoy-hanoy na lang unyan na. Bueno. Mag-ilis na. Kay basin maabtan ka sa akong asawa. Mag-ilis kay hatagan tika og kwarta. Ni nay, napalit na nako og tingob ang imong tambal. Bali ginig usa ka buwan, nay. Di makakwarta, nak. Nakahuwam yun day ka ni Sergador. Dili huwam, nay, uy. Iyarang gihatag nako ang 5,000. Uy, kabuutan day ni Sir, no? Kay iya ramang gihatag ang kwarta. Yun na. Sabay na hitabo ni mo, nak. Muramag nagtaki ang kang naglakaw paingon din his ato. Natuno ka? Oh, natunok ko, nay. Uy, mao ba? Inom og tambal, uy. Dako day nang nakatunok ni mo, nak. Ay, uy. Kaayon, nay. Purpeng dako, ah. Luha-luha agad akong matas ka dako. Dako, di kayo, nay. Sige na, nay. Inaw na sa imong tambal, nay. Sige na. Mao ba? Mo-apply kag katabang? Unta, sir. Nakakita man ko ang inyong gibutang sa my gate nga wanted katabang. Bueno. Arita sud. Arita magsulti tarong. Sir! Ay, ako ba? Ay, lamig kay ka. Uy, ikus naman, uy. Ayaw ko gilapti, sir. Saka ayaw. Ni ka sa mong suod sa kwarto. Masali na ka makagawas. Naway mahitabo na to. Mayo kay. Ayaw ba? Cute kay ka. Ayaw Alsahon ba? di ka, ha? Alsahon di ka. Ayaw ba? Kama na, dali. Uy, nagagmay pa kay balhibo. Aray, kagilo. Ay, kilo kayo, sir. Ayaw, sir. Kanta ng mani-mani na ibig. Ay, kagilo. Kanta na. Plasta. Kana. Ang nato ni Ikuan, ha? At darao. Sir, ang imo. Ha? Maluoy ka. Ayaw ipadayon, sir. Patay na kuha na, sir. Sa kadadayon. Ayaw, sir. Ay, tuhod. Ay, tuhod. Tilawin ang ikatulong-tuhod. Ay. Unsa? Nagaw silya. Ang siligan sa akong amo, nagkinahanglan og katabang babae. Mao nga ikaw ang akong gi-rekomendar nga pasundon nito katabang. Dali na ko gaw, uy. Hmm? Basig terjak ko nasad ko dito. Tagbam na ko gaw. Ay, buutan na ang bala sa amiga ni ma'am ko. Di na may labot. Tagbam na lagi ko gaw. Di na ko manghamo. Di basig makatumong nasad ko. Mas dako pas nahaon na. Mamatay na gid ko. Buutan lagi na ang bala sa amiga ni ma'am. Busata na. Aron, magatrabaho ka. Tana na yun, gaw silya. Good man, gisuwayan ako og-apply ang magtiayon na giingon ni Galberto. Ug ko masipyat sa akong duda. Ay giturjak na sa kusabana sa amo na akong babae. Alasa gid ako eh. San asa ko punta? Maturjakan mong gyud ko. Kung mao to mga listeners no, atong palamay drama compilation part 130. Kung naot nga nalingaw mo mga listeners, ugos mo na ko papasalamatan katong tanan ga comment sa kuha. Ug labi na tanan ako mga listeners, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga sa makalingaw na nga drama. Ug maghinay-hinay na sa tag-edit mga listeners sa ato ang part 131. Maski sakit sa mata, padayon ng dita mga listeners no. O kato din pasalamatan din ako no, katong pasalamatan din ako katong tanan wala ga skip sa kuha, nadugangan jud ato ang sintabos no. Sa salamat guys sa inyong pag-way skip sa atong mga ads, salamat jud kayo. O sa inyo mga listeners, tanan ako mga listeners, salamat jud kayo sa inyong walay hunong pagsuporta ug pagpaminaw sa atong mga drama. O kusbo na ko, daghan jud salamat.